Nakadiskarte jud ko pa ni Angkol ba? Gutom man ako eh. Asa mo ko makadiskarte o pagkaon nga ni Uy? Pero si Angkol man na nagkaugpan. At tuon ako sa Angkol, be. Oh no! Kal! Kal! Uy! Ikaw man yung nakiti, nasuroy lagi kakiti. Siya ito ang kiti. Kol, pwede may uramog kaguran Kol kay magbiko mi sa balay? Ay, kagura na di mong hiramon. Way problema kiti, basta ikaw ang pahiram ko. Kiti naarang kaguran kiti Nakabiko na gyud mo kiti na, kaguran kiti Salamat, Kol! Ay, kalami sa mga kikaon, Kol, oy. Pwede mangayo, Kol? Ay, igutom na si Kitty. Kitty, imuha na ni Kitty, Kol, ato na ko, Kol. Salamat. A few moments later. Kauno sa ako ni Panoy, kay gutom na dyan ko pag-ayo. Nakadiskarte dyan ko pa ni Angkol ba? Ako na iuli ang kaguran kay busog naman ko. Kol, iuli na ko ni kaguran, Kol, kay wala pa mi na dayon og karing biko. Uy, wala na mo na dahil biko, Kitty. Sayang. Ngayon to kong biko ninyo ba? A few moments later. Yes! Success, Jud, ang diskarte na ko ka Angkol ba?